Sulayan karon ang kinabuhi sa mga residente sa Santos, Davao Occidental tungod sa nasinating nga linog, baha, landslide ug kusog nga pagulan. Nagmando karon si Mayor Jason John Joyce sa forced evacuation sa mga residente sa Kibatang, Barangay Sugal tungod sa delikado nga sitwasyon sa kasapaan. Nasairan matud pa kang Julie Marie Buen, Information Officer sa LGU JAS, nga padani nga nibundak ang ulan, nga adunay posibilidad nga magbaha ug maglandslide. Busa gimanduan ang katawhan nga mobakwit. Kusog ang earthquake pero mas kusog ang kasing-kasing sa mga Diyosenyos na kaya nato atubangon ang tanan nga mga challenges basta naalay pagpagiusa o naapod ato pagtuo sa Ginoo. Syempre kailangan pud ang suporta sa barangay, sa munisipyo, sa probinsya ug sa national government. Nabiluan nga nakasnati ang Jose Abad Santos sa magnitude 6.5 nga linog nga nagsentro sa Balot Island, Sarangani. Alas 11:49 ang taklas kagabiyon, Hulyo 14, 2026. Diindaghang landslide ang nasinati karon sa pipila ka barangay sa lungsod. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, RadyoMaN, Bien Abanos Tatak, RadyoMaN.